Dili vlog, and for today's video, nanguha di mi sa akong amahan diri og karpa og mga isda kay lagi nakahubaso naman tawo na among fish pan diri. Kay karong mga panahon na uso jud kayo ang tinghubas ug fish pan tungod sa kainiton sa panahon badi. Unja ani amuan na po ning hikam-hikam diri kay wa man may pangsun-an og pagpamahaw badi. Unja di mo pud pwedeng hobsan kay naa mo puy mga tanom nga among bulubuanan. Aw hinuon sa among paghikam-hikam diri nakakuha jud in taon mi og mako kadyo badi. Tuod man magkamuritsing man aw bahala na basta makasud-an. Unja diri ra jud ko nakadiskubre nga ugay-ugayon ra man dinhi pagkuha ning mga isda ato aning gitik-gitikon badi. Unja nakakita na bubog ingani nga isda kadak-a badi. Nga mura jud in taon og sinilas kadak-a. Namarabay ko. Sayang na mahubas. Kay murag ubay-ubay na bupod nga daghan na kaitag kuha badi aw murag sakto na gyud pod ni. Kay kung ato apong palabian badi basin unyag mga matay to didto badi. Kay ato amo po ning harbison pohon aw ato na ning huwaton kay di man pod pwede nga ato aning harbison karon. Kay unsaon man mauli mapud tatong Koreanong hilaw aw ato aning patilwan. Kay ubay-ubay na maputag na hilaman aw kaning uban ato ning dadon sa boarding housean. Kay may na lang ato ang isud-an. Guys. Dumi ano lamas ba niya sabaw ano. Salamat day ko sa pagtan-aw ug palihog di ko like sa akong page ug pag-share ani badi daghang salamat.